A day in the life sa usa ka bana nga nangasawa og nurse kay nagdahom nga makalingkawas sa kalisod. Yo, may buntag. Nakakapi na gyud ko. Nahurot ra gyud ang sikwati bayot kasigir patag kapurigit ato. Panabangi. Sa bados kabuntagon ng mata na akong mga sakop mo gadali-dali na lang pugod dayon og luto og pamahaw. Paliya with egg ta karon. Syempre parisa na to na pangmalakasan. Ladbo in the house. Pritohon dayon pinakaging pagka perfect. Kanusa bago na mawala ang custom? Murag gigutom na gyud na siya da. Galanlan naman. Okra bayot straight from the front yard. Gipagawsa na lang po din ako og secret weapon. Kinsa ko'y dili magkisikising bahaw ana? Wow. Grabe gyud ani nila budala og kaon oy. Mao nang lami kayo magsige og luto ani nila. Niabante na lang po dayon ko og dollar trick and palit lagi ani mga ginagmay. Kay nagplano may magpadagat sa lake. Man-made gidagat with balas everywhere ba? Dili ra kay may mag-goals kalayo bayots kay dool man kayo mga 30 minutes raman. Lami kayo nang giandam sa akong amo bayots kay mag-burger lagi daw mi. Tistingaran namo ni mag-burger kunuhay kay magsubal lagi daw gamit ato ang pangmalakasan nga subbaan. Ako na lang pong gimasaan sa isa daan kay otro po ni kandingon. Bito para klaro ra po ng sa amin para nagbiyahe namo. Napay isa ka Disney princess dulaan ra gi problema. Grabe na nila ka excited ani no kay lagi magpadagat lagi. So mao to. Og sa diyang sirado sila bayet, summer May June na day sila abre kadanghag sa panahak. Oy, wag yun na tanawan nilang page. Dira ra ba unta mi magtugsaw-tugsaw? Nakakita ra pud mi park dool mo ning hapit na pud mi para dili lang mi masayang among biyahe. Magburger nung tami sa diyang nalimtab pud ang cute nga gasol pagka malasa. Pero okay ra, ato ra gyapon sulito ng moment. Kaya nakita man yung gamayng balasan, bahalag lapok, tugsaw lagi hapong tiil. Nanguli na lang primidayon, hapit of gift cards kay mo atin lagi ni akong bagto sa birthday party. Nana po di siya, kakiyat lang agi. Galangan-langan naman ka do. Imo pa nang isugdan dira, humana unta ka. Mura man ka ninja bayat. Palpak yun na, kadili man na pang sugbang klasihan na pati. Kakima, traman ang dagway ni mo dira bayots. Pritohon na din na siya, no? Wawitaw may maanad aning burger. Oy, kay mo palit raman mi diretso. Literal, mahay ka McDonald's yets. Padayunon na lang ni kay nasugda naman. Sumoto ako na lang pong gidugmok para mahimo na lang pud og shawarma. Perfect. Lahi pud ako ba nanabil like ko ani no kay ang silingan bayat tapis kayo natingala siguro nganong nay production during the pita. Kasige ra mong cooking show dira, di ra ba manghatag. Sumoto gi-deliver na lang pud dayon ako ang burger murag food panda ra gud. Grabe na nilang hinulat bayat, gipanggutom na. Paksit bilbil sad kising burgers dalbe. Grabe mo gid pagkapaak murag pitbull. Ako na lang po dayon giandam ang cake o gift. Hala, kay lahi man diri, dili man pwedeng nga wa kay dala. Dili man pareha sa tuwa nga musuot ra gwa pag human abanti dayon. Sumoto ako lang po siyang gidali-dali og hatod. Si kinsa man to gahulat sa akong tingog pagbigyan ta mo. And I don't want the world to see you. Ibagas gitara oy. Kirig-kirig sa rong nga mo. So, maura to. Bye!